Samtang pipila sa taga-Dakbayan sa Mandawi o yung usab nga sinada ang mga samang atol sa paghandom sa adlaw sa mga minatay o sa kalagga. Apan ang mga mamaligya ay gawa sa samang sa St. Joseph Catholic Cemetery gianugnan kung mahitabo man kini. Si Chelo Valiera sa report. Wa pa pahibaw si Esmer Ocaña, sepulturero sa kaparian sa St. Joseph National Shrine kung unsay mahitabo sa paghandom unya sa mga kalag ug sa mga nangamatay. Sa pagkakaroon padayon sila sa ilang trabaho. Wa gimi mahimo na sir. Nagsunod lang gimi sa kuan sa simbahan. Nasinati man ang pagtutaligsi kaganihang buntag, apan may pipila ka mga Mandawihanon ang miduaw sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Usa kanila si Jonathan de la Cuesta, taga Barangay Tipolo sa Dakbayan. Naanda na sa ilang pamilya ang pagduaw sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi, matag kalag-kalag. Apan aron kapugan ang pagkatap sa COVID-19, posibleng idili ang pagduaw sa mga lubong atol sa kalag-kalag. Uyon ra hinuon siya kung mauman kini ang desisyon sa kagamhanan. Pero sa panahon karon pwede madaglikay-likay na lang dyan. Apan mas gusto si Edwin Ponte nga ipadayon lang gihapon ang naandang kalihukan. Mao kini ang mga adlaw nga sagad mo arang-arang ang ilang kita sa pagpamaligya og kandila og buwak. Sa usa ka tuig, kausaron po na mo. Oh, kaduha. Ano yung kuha ko nga. Kahit ka nagmuna, tumanon. Sugod sa Oktubre 31 hangtod na sa Nobyembre 2, dasukan ang mga samang sa mga tao nga moduaw sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bistak.